sa kaap. Unting pumapata. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Maria Claire. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, labis na nasaktan og pusong ligaw. So, lapit na RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Agad matatampo, nagdasingan nga Maria Claire. Ay, salamat. Human na gid in taon ang akong klase. Makauli na gid taon ko. Ma'am Maria Claire. Uy, Carlo, ikaw man gud na. Upauli na ka, ma'am? Yes, Sir Car. Mupauli na ko. Dungan na lang ta, ma'am. Pwede ra. Tana? Kumusta man ang imong pagka-head teacher? Kapoy mauwi. Pero agwanta lang. Unyaon sa man, wa kay plano nga mobalhin sa public school? Unya na ma. Giganahan man sa gusto kong gitrabahoan good kay mga buutan naman sa nga kumakauban. Kana. Mo na importante nga ikasinabot nimo ang imong mga kauban sa trabaho. Maugid ma. Ay, sige na, kaon na. Kay nakaluto naman ko og sudan. Ma'am Claire, dugay-dugay naman yun ta nga nagkauban mo. Wala kayo makakita nga ihatod kas mong uyab ay. Kisa may muhatod na ako, Sir Car. Nga wa man ko'y uyab. Sobo ko din po sure, ma'am ay. Huwa bitaw. What? Kagwapa ni mo, anya wa kay uyab. Ay, ang saon man ning akong kagwapa kung wagi nang uyab na ako. Uy, basi matiguang daga ka na, ma'am ha? Wa tay mahimo kung mao na ihatag sa Ginoo. Ay, today, ma'am. Kuan ba kanang natay bagong teacher nga kauban din ni? Yes, sir. Ugma to mo report din hi. Mark ang yang name. So, nahibawan na ka sa atong patakaran din ha, Sir Mark? Ayaw gid pa late-late. Yes, ma'am. Kuyog na ko. Ako kay palaila sa uban natong teachers. Unsay tan-aw nimo ni Mark, Sir Car? Well, okay man, ma'am. Buta naman siya. Dali na po niyang ikasinabot ang ubang teacher. Maayo hinoon. Kagutom na bayawi. Magpalit lang kog sudan sa kantina. Ug ari lang kumukaon sa room. Sorry, Ma'am Claire. Mark! Sorry kayo, mama. Nabanggaan hinunti ka. Asa man di ka paingon? Ngano nagdali man ka? Gigutom na ko, mama eh. Madaw ko sa kantin kay magbalik ko sudan. Kay wa ko kaluto ganinang buntag. Kaya basi malate ko ba? Sorry kayo, mama. Sa sunod, ayaw pagdanghag ha. Mayo gani kay ako lain mo nabanggaan. Kung lain pa tong teacher, basig makakita na kag-away. Sorry kayo, ma'am. Ma'am Claire? Uy, Mark. May tuyo ka? Naa, ma'am. Unsa man na? Pwede magdungan tagkaon? Ha? Ngano man? Walang. Nakasamog ko ni mo gahapon. Ako ka nabanggaan. Maong dungan unta tagpaniud to. Unya, ako libayat. Sure ka? Yes, ma'am. Sige. Hoy, kaon na ko no. Naunsa man ka nga nagsige magtutok na ako.
Nga naman, di pwedeng mututok ni mo, ma'am. Ngano lagi nagsigim kag tutok na ako. Naayhugaw ang akong naong? Oh, wa man. Gigwapahan ko ni mo. Mark, Gigwapahan ko ni mo. naunsa man ko eh. Dili man mawas akong hunahuna ang kingo ni Mark. Nagigwapahan siya na ako. Ma'am Claire, mula lang ko din mo ha. Kaya inapa ko ilaing lakaw ron. Sige, Sir Carlo. Mupauli na sa kurong taod-taod. Di pa ko'y buhaton ka diyot. Why do birds suddenly appear every time you are near? Ikaw tagtingog ni mo, mama. Oh, Samot mo sa tagka in love. uy, Mark, niya pa malagi ka. Nga nung makamuuli? Nagpaabot ko ni mo, Ma'am Claire. Ha? Nga naman? Ganihara ko ang gawat-wat nga amlakaw ang ubang mga teachers aron makahigayon ko doon ni mo. Unsa di ay tuyo ni mo na ako, Mark. I love you, Ma'am Claire. Mark, Palag mo sa ko ka na ko. Ang importante nga, may baho ka nga love ka. Mark. Pwede ba, ma'am? Hatagi ko higayon nga, higumahon ka. Makalitan man sa tanim mo eh, Mark. Pwede hatagan sa kunin mo kikayon sa paggunahon na ini. Agoy! Nanguyab di ay? Oh, Sir Carlo. Kailan no? Dugay naman to siyang nagsige og sulti nako. Nga ganahan ko na siya nimo. Wa rin makagwanta sa iyang gibati nanguyab gidi ay. Maulagi, Sir, uy. Kailan no? Aw kun mao na. Ay sukta na lang naman, maro makauyab ka. Aw, maayo di ay kay may nanguyab na nimo. O, taon ma. Naanagin tayo na saag. Pero, maulagi mauwi. Nagduha-duha pa man ko kung ako basing sugton. Aw, kung sa imong paminaw may pagbati sab ka diya, ay ayaw na lang paantusa. Ay, salamat. Kay nakita lagi ti ka, Ma'am Claire. Nga naman day, sir. Ay, kaniyara ko nangita ni mo, no? Kay maisulti ko ni mo. Unsa man na, sir? Ay, ako mo nakita si Mark gahapon na may kuyog nga babae. Ug sweet kayo sila. Ug sa kung tanaw ba nun, sus iya kito kasama ay. Unsa? Kasi Tugan sa tinuod. Minyo ka unsa? may kaipon ko, ma'am. Og may dumi ka na. O ganong nanguyab pa man ka na ako nga may kaipon ka naman di ay? O may duha pagin mo ka, anak? Lugay na minubuwag sa akong kaipon. Og, nakalitan na lang ko nga dito na siya sa akong gipuyan. Og danang duha na mo ka anak. Wa na lang unta ka manguyab na ako, Mark. Wa na lang unta ko di mo pahigugmaa. Oh. Kung sa ibot mo ipasabot. Nahigugma ako ni mo, Mark. Og nagtano na unta ko nga sugton ka. Pero imo lagi usikan ang akong gugma ni mo. Bakakon kang pagkatao, salbayes ka. Sorry. Wa kay pasaylo nga madawat gikan ako, Mark. Gikasilagan ka. Ma'am Claire. Kausara ko ni bati og gugma. Pero sa sayop pagyud nga tao. Kanimo, Mark, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magbinuotan na ka sa imong pagkatao og mo focus na ka sa imong pamilya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Maria Claire nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Uban sa awit na yung ipangayo. Awit nga naguluhan, labis na nasektan o pusong ligaw. Ikaw ba
Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagminaw karon ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilan Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jonas, 93 anyos, taga Tingob, Mandawi City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga gitawag og psoriasis, nga bisan og ako naning gitambalan, nisamot og nagkadaghan na mahinuon. Aron yung sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, magawas ako. Oh, asa man ka na? Magduog basket, ma. Ay. Nang sa naggotaon ka. Kainits panahon, Ganahan oro kang magduwag basket. Karon na ba ako trabaho, ma? Karon ako makalugar ug duog balik. Na, bahala ka, Jonas. Mamaway sa ta, ay Jonas. Init ka, uy. Sige, bay. Sakre dyan kayong init, bay. Mura mamasok. Nya, saban. Magundang lang ta? Ayaw, uy. Duwa pa ta. Mahuwer ta kadiyot. Sige. Ay, ma. Kapuya daw basket mo, eh. Bertang inita. Putas. Ay, naunsa ka good in town, oy. Nganong lagom good ni mo diha? Tibok adlaw magumi nagduwag, ma. Na, pagbantay ha. Kay sakit, kaayong sunburn anak, Jonas. O, ma. Sakita sa akong sunburn, eh. Namaksit na og sugod. Ako lang yung pasagdan, eh. Jonas, unsa man ang naa sa imong siko nga puwa nga lingin? Sakit na? Hapdo si ma. Uy, ngano ka na? Ambot lang. Hindi kalit naman, eh. Basin og pinakan na, eh. Katulas akong likod, uy. Ma! Nak, saman! Paliw ko rin kong kao sa akong likod, babe. Ha? Katul kayo. Ginoo ko. Ano ka, ma? Kadaghan og lingin-lingin nga murag kagid aning ining buko-buko, Jonas. Unsa? Dito ra gyud nagsugod ang akong gibati. Ug tungod kay lain naman kasyang tanahon, ako na lang yun yung gipa-check up. Unya, Uy, psoriasis man ni. psoriasis, Dok. Yes, Jonas. Pero ayaw ka bala ka. Nako i-reseta nga cream para maayo ni. Sige, salamat, Dok. Jonas, kumusta naman ang imong likod? Mawar manggapon, ma. Pero naunsa man ni mo, eh. Sigog butang krima, pero mura ra wa mo epekto, ma. Ay, sigihan lang yun din natong paghidaan ng krem. Tas ana to ato pasensya. Aron lang yun nga, mamaayo ka na. Sige, ma. Are, ganang hapdos mo niyang naong. Maraming ko, eh. Oh, naabot ng mga pupuwas akong naong. Usao mo rin ako. Ma! Unya-unsa man, oy. Magpa-check up tagbalik, Jonas. Ay na lang, ma, oy. Kaya ang cream nga gibutan to sa akong likod. Wapan mo kaayo. Bebe, tanahan ko nun nato ng imong likod. Talikod sa. Oo. Uy, anak. Nga ma? Ni grabe man hinuon eh. Unsa? Nalaghan. O nikatag pagyod. O siguro nang naabot na sa imong naong. Unsa? Nawaltan ko gana nga maadtos doktor. Kaya waman mo epekto ang iyang resita nga cream nako. Gani, ni grabe o ni katag mga hinuon. O karon kay stress na kayo ko. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Nagduwa-duwa ko og duty sukad nga niabot na sa akong naong kay basin og lud-on ang mga tao nga magtan-aw nako. Makatakot ba ning maong sakita? Ikalawang pangutana. Kalit adjud kaayo nga nanubo ni sa akong kalawasan. Sukad atong nagpainit ko ug doon ako sunburn. Unsa gyud ang nakaingon ani
nga ni kalit ang turok na ako. Ikatarong pangutana. Itambalan na kong cream nga giresitas doktor na ako. Pero wa man wa, way epekto ang maong tambal. O gani, ni grabe o nikatag bagid ni. Kung sila yung tambal nga inyong ikarecommend nga pwede na akong gamiton aron mawa na gyud ni. Ikaapat, o katapos ang pangutana. Wa na ko mobalik sa doktor, kay lagi wa mo epekto ang tambal nako. Ug mauwaw na sad kong mo-duty o mugawas kay makitaan ko sa mga tao nga ingon ani nga akong kentang. May mga home remedy ba nga pwede na akong itambal ani para morang-arang man lang? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonas. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, at your service, Dr. Rene Obra, nakiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlaw nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what is meant for you will arrive at the right moment. What is meant for you will arrive at the right moment. So, unsay para nimo, maabot to gyud nimo. Ayaw lang pug pagdali-dali kay mapandol-pandol unya ka. Para nimo gyud. Ug dili para nimo, there must be another door or window that will be easily open for you. Mangid na makuha nato po dia dayon ang tanan natong gusto aning kinabuhi. Ug dili na para nimo atos parang laing tao, ato na niya. Nani ra man na. Yung anak rin man na. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Jonas, 33 years old, taga Tingob, Mandawi City. May mga taga Mandawi, mga regarded dia sa mga taga Konsolasyon, dagantag mga kaila dia. Og ibalikon ako greeting si Winnie Baltonado og si President Gigi Olis dia sa Banawa, no? Mga Burha family, si Jess ug ang iyang misis diya sa Muabag, Pilar Camutis. Ug permi gyud mag-chat nako si Glicerio Galulo diya sa Cagayan de Oro City. Thank you very much sa Glicerio, permi gyud kang maminaw ug si Porfirio Lim diya sa kwan. Inabanga Bohol, si Mistro sa mga taga Inupakan Leyte, no? Si mga Rubli family, mga Didasi family mayong pagpaminaw ni Uloy Rubli, no? Uloy Rubli ug si Tony, musta naman mo dia? Isa pa ni mga silingan ni Binji Tanggihan, si Abit Miljer Blanco ug si Jaime Sirupel dia sa Ginholgan City. Paning akong lain nga mga pang-great, no? Huwag tang ang akong listahan, mga Baraga family dia sa Lawaan ug mga taga Maayo Hospital diay, no? Si Janet Trump, Rio Altia o si Lucia Cinco. Ayong pagpaminaw diha sa Maayo family. Salamat kayo sa inyong pag-ariglar sa akong father-in-law diha, no? Na-admit diha. Okay, so going back to our sender, si Jonas. Nag-concern ni Jonas, Unang pangutana ni Jonas, nagduha-duha ko og duty sukad nga niabot na ni sa akong naong ang iyang problema lagi sa skin kay basin og ludon ang mga tawo magtan-aw nako. Makatakod baning mga kining kuan ko, no? Makatakod ba? Well, di man siya diha dayon, autoimmune ni siyang problema ha. Kining gikuanan kaniya nga psoriasis matong kuan na. So kasagaran ani mo mutungan ni siya sa naong, sa kamot, sa lapalapa, sa ulo, sa mga joints, mao ni siya. Kung kuan mo makatakod ba? Di ko dili siya makatakod. Non-contagious siya, Dili siya makatakod. Pero mao lagi na madiri puga og permi kang comes in contact with somebody nga naa ni nga skin problem, Kung balikon, dili siya makatakod. Mawa ni siya in due time with proper treatment. Sa may mga tambalan ni mga corticosteroid, mga hygienic ka.
So mo ni akong tubag sa inong una ng pangutana kining Jonas nga dili siya pareha sa uban nga dali makatakod. Kaduha pangutana, talit ra gyud kaayo nga nanubo ni sa akong kalawasan. Sukad adtong nagpainit ko og maayo ug duna ko'y sunburn. Unsa man gyud ay ang makaingon ani turo nga init kalit nako nga ning sakita. So akong gibutang autoimmune condition ni siya, meaning mo lower ang imong mga body resistance for some reasons, ha? So pero ang kuan ani ang himtabo mo gud ani ang imong skin cells replacement dili magdungan. Sumao nang rog maghagdan-hagdan ang kuan ang pag-replace unya mo nang bati tanahon. So nga kini mga tong panit mo kuan ni siya, mo putag bitin ba nga magluno. Pero dili po sa tanang higayo, no? So ato pa depende ra po na sa imong skin care, no? So base sa akong nahibalan, ang mga komplikasyon ani magka-develop kang mga joint problem kay diha man na sa mga elbow, sa knees, mo kuan, unya na kay mga apekto ni sa imong body functioning uban ganyan ni magka-develop og depression. Siyempre, body nga naay mga ingon ani nga problema ma-depress gyud ka kung sa may mahitabo na mo in the long run. Expect na lang nga mausab ang coloration sa imong panit bisan sa imong mga sa imong mga tudlo, mausab ang color ta sa imong panit mamula na murag murag sa isda. Mao na nang mahitabo. So patan-aw gini nimog derma para nga maresitahan kani mga topical nga mga corticosteroids, no? Vitamin D is important yan. So meaning kinahanglan kang magpa-init sa adlaw. Sakto-sakto lang sa kadugayon, ha? Sunod nga pangutana, gitambalan ako og cream nga giresita sa doktor nako. Pero wala epekto ang maong tambal. O gani ni grabe og ni katag pagyud ni. Unsay laing tambal nga imong ika-recommend pwedeng gamiton aron nga wala na gyud ni. Kining ipahid nga corticosteroids, steroids. Unya mag-shower ka, limpyuhan, unya kining Vaseline lotion, makuha ni siya, maarang-arang. So nga lang mo pero kinahanglan ni siya thorough examination gud sa derma, ha? Taga diin man ka, taga Mandawi City man ka, doon lang sa skin clinic sa Mabulo. At na lang dito, Jonas, ha? Sa skin clinic sa Mabulo para makuanan kag tambal. Ikaduhang, kaupat ka pangutana, wala na ko mubalik sa doktor kay lagi wala mo epekto ang tambal nako ug mauwaw na gyud kong mo duty o mo gawas kay makit-an sa mga tao nga ingon ani ang akong kahimtang. May mga home remedy ba nga pwede na kong itambal ani para moarang-arang lang ang problema. So sa mga taong giingon ako, magkuan ka, magpainit ka mga pipila ka minutes every day para nga maarang-arang ng imong kahimtang, imong tagaan, butangan yung moisturizer, Vaseline, o cold shower ka, mga retinoids or steroids, pwede na siya. Ha? Pero wala lagi ko mo sa mubalik ka dito sa dermatologist. Kung di ka ganahan na itong una ni mong doktor, you may choose another dermatologist. Mo recommend ko ni Dr. Boyser diya sa Beles Hospital. Kaya po ito nagtambal sa akong kamot. Wa maayo nga ipotos ni Ma'am Juliet og dahon sa saging. Ha? But thank you very much Ma'am Juliet Dilapin niya sa imong effort nga imong guputos sa akong kamot og dahon og saging arang-arang bayapon. Pero naayo ro gito dito ni Dr. Boyser. Alright, so hinaw takasabot ka sa akong gisulti nimo Jonas diya sa Mandawi City o ginaot nga makaadto ka sa skin clinic sa madaling panahon. So once again, ako si Dr. Rene Obra, Tony Elin Bathan, perming tagana nga mutambag sa mga legal mga problema. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Carmen. Daghang salamat ug maayong